kabaw man di ay. Ha, naglunaw mo na among kabaw niya. Hindi na ako ilawig kay ko ano man siya oras alas 3 na. Wala lamoy na among kabaw madi. Puso ra pud nagal 5. Anto na tum kabaw madi ha. Among kabaw madi. Hello cow. Babay mundungan. Hello cow cow. Hello kabaw kabaw. So ato nang tangtangon si cow cow madi. Dulo na siya. Hello cow cow. Kanang tanggalon yung higot kay. Wala siya ilawig. Diha na mag-swimming among kabaw madi. Magawas naman na siya madi. Tara. Maglawig na ta. Kay unsa na oras? Ani among kinabuhi diri madi. Sana kay mga hayop diri sa bukid madi. Mas nindot gay madi nakikalingawan no. Mo daghan man sagsagbot diri sa amo agud madi. Bukid-bukid man ni. Bit-bit hala ay. Bisag nakalisod madi. Gabi siya medyo. Nagtala niya. Basta gina mo kuan. Buntis dai ni siya madi. Buntis na mong kabaw. Wala ni siya ngalan. Ini siya pangitaag sagbot diri madi kay. Kasi ang umang sagbot ko diri madi kay baho na sila ba di na sila ginahan mga on kay bahoan sila. Mura pod ko kita mapulan ta sa tong sudan kung magsiglik balik og buwad di ba?